A few moments later. Nakuha sa akong tabanog, ay! Ang akong pormanya, double body! Oh, parami kitaas! Kasuyo to si Susanog si Kiray ba? Uli mga tabanog! Uli mga tabanog! Balik-balik ra! Mga kuha! Bago parminti ay! Ayo, ayo, Susan! Hala, daghan nagtabanog ni Susan oy. Klase-klase pagpurma. Na baka si Susan diri ah. Ayo, ayo. Oy, Kiray, dali ka diri ah. Unsa pa, nagsabot ba ya tano? Unsa may sabot gud? Magpalupad na tagtabanog ba ni ah, nagdana kog tugot. Ay oh, tama di Kiray no. Nakalimot yun noon ko Kiray. Oh, unya, pagpili. Asa man nimo ani oh? Ah, kana na lang green siguro kay insakto gikog. Sige, sige. Asa man ta palupad? Dito sa tong paluparanan. Oh, sige, sige. Oh, tanawa Susan, hayag na kayo. Hala oh, limpyuhan na oy. Wala lang ko'y sagbot Kiray oy. Yun sa kana nila paghinlo no nga bagnot man unta na. Ay, na problemahan ang limpyo-limpyo din ha. Ang importante, lahat ang mapalupad. Ta, tara, palupad na ta. O sige, tugpo. Sige. Sige pa. Ops, Kiray, tama na. Tama ni, tugpo na. Oh, tugpo na. Hala, kusugan nilupad sa sapi-sapi ni Susan oy. Wah, kusukan nilupad sa akong tabanog, oy. Wa jud makatupong sa akong tabanog ba? Kusukay mo lupad. Ya! Dira ta magpulupad! Oh, dira ra jud ta, mo kay choice! Tara, magpulupad na ta! Time sa, kinsa man na sila Kiray? Hala, mga bago sa tabanog, oy. Nya, Napa jud bagong amigo si Adrian? Kinsa ka ng bataan na? Ambot lang Kiray, kinsa ka ng bataan na? Susan, unsa may atong tirada na nga bag-o silag tabanog? Aw ma, tik katugod ang tiktik nga atong kuhaon. Sige, tara tara. Oo, tuwa Kiray, pati lang dagan-dagan no. Nagpasuya kina sa tawa ba? Mao jud, ato na nga ang tiradahan na na. Ta, tara. Tara. Hoy, mga bata, ngano naman mo di sa baluarte na mo? Mao jud. Eh, ali Susan! Oh, kami. Mo lawot mo diri ah. Nga kami may nakauna dire. Ayaw pagbuhat! Bitaw sa gobyerno man eh! Hala, hawta di mga bata oy. Wa jud ko kauna na ato da. Puluka po di mo Susan oy. Nalupig lang tag bata. Sige lang gud. Isip bata man pud ta. Susan, kita ka sa tabanog! Gap kay na! Hala, nahilabok si tabanog. Nga mura bayag nindot. Nindot bitaw na nasuya lang ka Susan. Aw, malamang masuya jud ko Kiray. Wala man ko'y tabanog. Kita man ka sa akong tabanog no. Sapi-sapi ra. Balik-balik na na akong tabanog karon. Masuya ka! Pagbuhat og imo! Bitaw, pagbuhat mo ginyo ah! Mga sugukan ni kay mo ha.